Mga kapuso, nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang Super Typhoon Goring. Nasigpatan sa PAGASA ang mata sa bagyo sa 335 kilometers kasadpang bahin sa Itbayat, Batanes. Nag-irog kini paingon sa China. Pagkagabii usab, nakasud na sa Philippine Area of Responsibility ang severe tropical storm nga adunay international name nga Haikui ug tawgon na kini sa local name nga bagyong Hanna. Nabantayan sa PAGASA ang sentro sa bagyo sa 1,225 kilometers sidlakang bahin sa extreme northern Luzon. Aduna kini gikusgon sa hangin nga moabot sa 95 kilometers per hour. Ug mga adlaw, posibleng mugawas na sa Philippine Area of Responsibility ang maong bagyo. Samtang aduna pay laing bagyo ang gibantayan karon sa PAGASA nga anaa sa Pacific Ocean. Usa kini ka tropical storm nga adunay international name nga Kirogi. Hinuunobos ang tsansa nga mosulod kini sa Philippine Area of Responsibility. Karong buntaga gipanglantawan ang mga pag-uwan sa northern ug central Luzon, Mimaropa region, Western Visayas kini base sa rainfall forecast sa Metro Weather. Unyang hapon masinati ang halapad ug katag-katag nga pag-uwan sa pipila ka bahin sa nasod gumikan sa habagat o baka sa localized thunderstorms.